Hi guys, mga ka-proud, kamusta man? O karon nga adlaw kauban na ako si Mac Jason Lubitanya from Libuna Bukidnon o naami karon sa Player Tower, Mandaluyong, Manila. Guys, by the way, ako siyang interviewon nganong nagsantay o nganong gusto niya magbuhat og business ani. Kinsa si Mac Jason? Ako rin ko si Mapisan niya sa tulong driver. Gamay lang na background, mano siya sa katulong driver. Balita rin ako, usa ka bulldozer operator. Oo, tama na. Sakto na. Usa ka operator, usa ka bulldozer, pero dili sayon. Bitaw ulan init. Bitaw mo adlaw kung dagko, pero pag pila ka adlaw, wala kang yapon, useless kang yapon. Nganong nagsantay man ka? Nabot ko sante, umikan lagi sa akong mama o akong ate. Akong mama na ay asthmatic. Asthma. Ako kong ate paralyzed. Unang niabot ko sante, gumikan sa produkto sante nga alibyado gikay. Karon nga nana ka sa santay. Product ra ba yun mo nagustuhan or meron pa? Sa tinod lang, mas gwapo ang produkto. So, ang akong gibuhat is gwapo yung negosyo ang produkto na to. Tapos, karon income na po hinahinay. Sa hinahinay na po na ko. Na po gadagan na po nga gikan dira sa sante. Unsa pud nga na-put up nimo? Sama sa akong kompyuteran, babuyan, sa kamanukan, o na po dagan arang-arang na po ang dagan sa akong financial. Unsa po yung ma-advise nimo sa mga membro na nga wala pa lihuka ang santay o sa mga non-member pa? Okay. Sa mga member lang, sa akong mga business partner and sante, yung kanan nyo, bisa ginahinay lang. O mabot ninyo yung gusto, o parehapon mo na ako. Sa wala pa nagdesisyon nga magpa-member sa santay? Sa pa nagdesisyon sa mag-member sante, ay nung magdodo ha. Nanami, sa gagmay lang ang result, nabot na naman mong hinahinay ng income. Mao na ni ang atong paglaban. Guys, salamat sa pagtanaw ni nga video. Kung gusto ninyo buhaton ng santay, pangitaan lang si MG Lubitanya, taga Libuna Bukidnon, sabay na mo. God bless sa tanan. Gusto, hindi,